Paintin ma'am. Stambod lang din, no? Para nakatiyanan. Bisuot mo. Kinuha mo, no? Amay. Problema. Apo yun niyo, magpegang ka naman mga ka. Ito naman. Hindi mo road. Tapos, Jay Balay. Madamati pang mga inong tanak na anang. Sikaman. Mayati pang mo. Tapos, kung tanak na anang mo, ikar pa trip. Kasi ano, baka nagiging nga, nakalalayan ka nung amangan. Di nakalungot ng babaon. Tapos no, DJ baboy na ti mangan kat. Ti ayat na. Parang utok na rod no, sino ti anak na kada kami. Siyak, uno jay baboy.